Sige, sa naghilak imong anak. Uy, pati sa ba? Pila ka buwan imong anak oy? 4 months. La, pati ag siya buyag. Oh, liwat sa mama. Uy. Si amahan anak niya. Partner? Yes. Ano ha? 2 months pa mo. Nabibiping ka ayaw sa Ako panit. sa usi mo anak. Ay, so bibira ba ni? Pagaba para ba ni? Ano gani mo anak? Okay, nganong gamay makay ng ulo. Siyempre. 7 months na taon na ako gipakataw. Ano, day gamati ka ayo. Ang payam ni si kanan sa isayaw. Dance ko niya. Dahil anak di na dugay di ka nang pare. Mayong adlaw. Ay, daw pa ni. Adlaw pa adlaw. Kira na imong sanin ay mong Okay ra. tawo na pa dir, kapa pa dir. Kapa. Rupan ko ng taon-taon. Sabi. Kerte maging taas agod kay giunsa man sa akong sakristan pag hatod sa akong suko dito. So kamod pa ko dito sa kumbinto kay natumba nako. Ano gani wa ka magdumi pa dir. May gani. Kaluy. Mungi na on. Sige atong sugdan. Pangan sa bata. Simpon pa dir. Simpon pa dir. Ha? Cellphone. Cellphone? Cellphone pa dir kay. Cellphone na. Akong pangan pa dir silin. Na akong bana pulkano. Kumbay na ng cellphone. Combine lagi mau lagi ni combine. Adi dunganon lang nato ni tanan. Kini say pangan bata. Charger pa dir. Charger pa dir. Charger. Manong na charger man sana. Charlie na ko ngan pa niya, yang papa kay si Cherry man. Noon sa pare sin mo. Cellphone. Og mohilak magani na ipaduwa lang aring charger. Og mahilom. Paduaan ang charger aron mo hilak na. Pasilan. Noon sa naman sa mga bata karon oy. Combination. Sus, bawo lang. Ato pong ingaging adlaw bitaw. Napay nag-combination diri ay. Pangas bata kondom. Ang inahan si Consuela. Ang bana Domingo. Kondom. Ay na sa paminaw ng kundo. Kini kinsa may pangalan ni bata? SIM card, padre. SIM card. Si Juana akong pangan, padre niya. Akong bana kay si Carding. SIM card. SIM card, charger, cellphone. Siningan ramon tulo? Dili, padre. Oy, nangarid yan ni padre kay libre ba ang pabunyag? Mga gani, libre. Noon sa naman yung taon ng pangalan sa inyong anak. Ay, ganong kuyog man gining tulo. Mauna na rin, Cellphone, bakong charger, rasyon ron, pare. Padre. Noon sa naman yung taon. Anang misa ra man ka father. Oy, Di madayon ang bunyag. Di madayon. layo ra ba kay amo father ay. Tungas pa mi. Tarong ba father? Oy, Dili lagi madayon. Ngano lagi padre padre oy. mo bayad incoming father. Mao jud padre, bahalag libre ni padre inyong Bunyagan na niya mo pabunyag. anak. Way signal. Kuwang mo ko sa way signal. Sa pagana ng cellphone, charger, SIM card, way signal. Sige to dayon non eh. Iyo po ina pa dir. Sige na padre, upo na lang na imong padre padre. Bindita na lang dito padre.